Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Wednesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa itong mga kapuso sa General Santos City o Cotabato City. Say may buntag! Mayong buntag Sabjil, kumusta on sab nato ang atong mga kapuso sa Lagindingan o Ginitaw, dinhi sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, istorya na punta gugma karong buntaga. Dinhi sa Cagayan de Oro City, nag-viral ang love life sa usa ka couple. Sanglit pulos sila mga miyembro sa LGBT community. Ato ka ng sayron mismo gikan kang Miljon Randy Escoto o mas iladong si Chiquita o kang Shaira May Regalado o mas iladong si Gabgab. Samtang say ato sab sayron kung paunsa nakabot sa young entrepreneur gikan Santo Tomas, Davao del Norte ang iyang first million income. At agi ka na mga kapuso. Og sa best talk, makauban at si Kapusong Joaquin Manansala. Galaw-galaw usa ta mga kapuso, pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kauban ang magbarkada nga sila Jessica Ima Cruzada, Glyza Ann Vazay ug Mary Lorraine Piliado sa Davao City. Wow, gahot kung gahot yun ang pagsayaw. Daghan king salamat mga kapuso. Og aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. Isend lamang kini sa Facebook page sa At Home with GMA Regional TV. Feel better at home og sayaw na mga kapuso. Mga kapuso, dinhi sa At Home with GMA Regional TV, pipila ka couple na sab ang atong na-feature nga adunay interesting love story nga makaingon gyud tag sana all. Bitaw, laing couple na sab ang nag-viral sa social media ang atong makauban karong buntaga nga pulos miyembro sa LGBT community. Atong makauban ang Cagayanon gay og lesbian couple nga sila Miljon Randy Chiquita Escoto og Shaira May Gabgab Regalado. Chiquita o Gabgab, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Ayan, good morning sa atong mga kapuso dinhi sa Dakbayan sa Cagayan de Oro and of course sa all over Mindanao. Ayan, good morning and welcome mga kapuso sa GMA At Home. Good morning po sa atong mga kapusong LGBT dira nga nagtanaw. Chiquita o Gabgab, maingon nato no nga unique ang inyuhang tandem. Sanglit si Chiquita usa ka gay ug si Gabgab usa sab ka lesbian. Apan paunsa ba nagsugod ang inyuhang love story? Among love story yun, sir, is nag-start yun siya through Facebook because I have my friend which is iyang ka-flirt. Akong friend. So kato akong friend, gisend iya mga pictures sa kuha dito sa Messenger. So I gi-check na ako kung hala, kagwapo ba niya? Ana lugar ko, lagwapo kaayo siya. Naanam na akong friend nga, dili man na siya lalaki best, dili na siya baby boy, kung dili, tomboy. Sumoto na siya kaayo ko kay sila mas akong friend nag-flirt at tumulit ko nga stalk ko silang timeline duha sa akong friend. Then nag-comment good pud ko sa friend nga go na best laban na ana dili man gyud niya makaya daw kay dili na siya ready nga makauyab og tomboy that time. So mao to siya nga after atong mga stalk og comment na ako kay kabalo naman sila dan sa kuha nga before nga nakauyab na kog mga tomboy og mga babae sa una. So murag na
gi-add din ko niya. Gi-add Share ko man ni- ni. gi-share. So, gi-add din ko niya sa Facebook. For 2 months, wala yun ako siya gikuan, gi-accept. Kaya basin makaingon akong friend nga, gihalas na ako, hinanap bitaw. So, mo to siya nga, mo to kay kato nga that time kay naapa man mi uyab ato, isig uyab na mi uyab ato, ako uyab na ko lalaki, siya po na po siya uyab ato nga bayot. Itong time nga, first met na mo, dito sa, kuwan mo to, sa pool. Then, mo to siya nga time, pod ko na, mo to siya time nang uyab ko sa imo. Pagkaugma. O pagkaugma pa ko nang uyab ato kay, murag, nagunaw na, pabita kong mayo, sir. Kung mabet ba ko niya or dili, murag anak po. Gab, unsa ba ang imuhang mga diskarte kanatong nanguyab pa ka nga maingon nato nga nakuha gyud nimo ang kiliti ni Chiquita? Pag panguyab na ko sa iya is, diretso raman siya giingon po og, oo, yes, diretso raman siya giingon kay, basin po nakabetra po. Getting stronger kay labi na karon nga we have baby na mag 6 months pregnant naman si Gab, so we are very thankful sir, and kanang kuan lang gyud mi sinabtana lang gyud ming duha. Asa pod ba nga post sa social media kamo nagsugod nga naging viral? Last year June, Pride Month, dito sa Cagayan gihapon, there is kaning contest bitaw sa mga LGBT couple nga mag-post sa among love story. So mo to siya nga among love story mo'y nagdaog. Then kami ang grand winner atong kuan Pride Month last June. So mo to siyang start sir nga murag nailhan mi sa mga tao nga naa day tumboy og bayot nga naginigugmaay dinhi sa Misamis Oriental kay first time man ni siya dinhi sa among area sa diri sa atua sa Misamis Oriental. So mo to siya sir nga after ato sir atong pagka-June, so dagan na nakabalo nga uyab na ako, tumboy siya, uyab niya bayot. So pagkakuan din sir atong October sir, nag-post din ko sir sa kuan kay wala mi nag-expect nga 3 months pregnant na siya ato. Pag-post na ko this October lang yon nga nag-ingon ko nga pregnant na siya, happy first year anniversary. Mo to nag-viral mig samot. We plan sir na pon if mugawas ang baby, we stand as a kuan gyud as a mother and father. Usa sa mga reaction sa mga netizen kay ang pinasahi ninyo nga setup sanglit gay og lesbian couple kamo. Paunsa ninyo gidawat ang mga reaksyon sa mga tawo? Thankful ko sa kanang mo support ra pud sa mua. And then dili magid maligaya ng mga basher. So kato mga basher dira happy ra pud ko sa ila kay di masag ko kakasakitan. Di sa ko kakaapektuhan. Ikatawa ra bitaw gid nako kay total sila raman pud ang hindan nganong mas strong pud noon mig samot. Usa sab sa nakaagaw atensyon sa mga netizen ang inyuhang viral prenup shoot nga gikalingawan og miani gayod og positibong reaksyon. Unsa ba ang konsepto sa likod niini? Kwan sir, ang amo jung kanin siyang among prenup is dili gyud siya mong prenup supposed to be nga kanang para sa among wedding. This prenup is sponsored by someone. December 1 among prenup sir kay mubuto ilang kanang murag silbiya bitong wedding gift niya sa amuha kay anniversary puto niya sa iyahang husband. So mo to nga nakuan mi kanang nag-prenup mi December 1 opening pa gyud sa lights dinhi sa kuan sa Cagayan. So ang among coordinator which is si Mami Sheldon Frias, ang iyang gikuan sa amuha is para mas unique pa gyud daw is siya ang among concept ato is barong o kaning Pilipiniana which is very very Pinoy kay dito man siya sa Gaston Park og sa kaning sa cathedral. So mo to nga pagkagabi opening sa lights mo to nga rainbow kaayo mo to nga ang among second set ato mo to naka-rainbow mi og color nga colorful among suot mo to siya nga dito mi sa tulay kitong rainbow bridge bitaw nato. Oo, then patupod sa kuan sa Gaston Park mo to ang among concept nga mga work i-represent gyud namo ang kanang ang LGBT community, and aside from that is ang we are proud nga we are from Cagayan de Oro. Pero wala ta nag-expect nga. Inato ka bongga. Lastly, unsa sab ang inyong mensahe sa mga susama ninyo nga miyembro sa LGBT community ug anaa sa usa ka relasyon? Ayan, to all LGBT community out there, nga pareha namo na bayot and of course, lesbian no, sa tanan nga mga kuandi na be yourself good mo, yun ang pinaka-importante sa usa ka relasyon. Be yourself no, kay para mas tsada ang dagan si relasyon. Dili nato kinanglan magpakaarong ingnon kung kinsa ta o unsa ta. Basta be yourself lang kay para ganahan ang tao sa imo. And of course, ayaw ka hadlok magpagawas sa imuhang
Kung nakauyab man sila. Imong or- kaugalingon or nakauyaban mo og kaning bayot ba, lalaki, straight, or kaning part of LGBT. Be proud of that kay tao man gihapon ta. Daghang kayong salamat Gab-Gab ug Chikita sa inyuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV, amping pirmi. Ayan, and thank you so much po sa pag-imbita ka namo, Siren, and of course sa atong mga kapuso dinhi sa Cagayan de Oro, of course sina sa Davao City. Thank you so much. Thank you kayo sa tanan. Silaks lang mo mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best talk tayo ng mga kapuso, kauban si attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Maayong butag mga kapuso ug welcome to Bistalk. Kada butaga atong makauban ang usa sa mga Olala Boys nang inaabangan nating GMA romantic comedy series na Oh My Love. Walay-lain pa kundi si kapuso artist Joaquin Manansala. Maayong butag, Joaquin, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Okay naman po, andito pa rin po kami sa lock-in shooting dito sa Santa Lucia, Santa Maria, Bulacan. Nako, dahil naka-lock-in taping ka pala. But for the past few months, Joaquin, what have you been busy about? Ano po, nagla-live po pag walang ginagawa dahil po sa quarantine. So, yun po, tapos nag-workout, tapos nanonood ng mga movies and series sa Netflix para as an actor, kailangan po kasi yun makakatulong po sa pagiging actor yun. So marami akong pwedeng matutunan habang nanonood ako. Ganun. Parang dami mo pa rin ginagawa kahit nasa bahay ka. But of all the things that you do, which one do you think you've enjoyed the most or makes your heart beat the fastest? Para sa akin po, yung pagluluto. Kasi po, hindi ko po talaga ginagawa yon nung bago mag-quarantine. So, hindi po talaga ako nagluluto. Yung parents ko po kasi, pareho po silang kapangpangan. So, kapangpangan po ako. Mga kapangpangan po kasi, ang sabi nila, magaling po magluto. Which is true naman po kasi masarap po talaga magluto yung mama ko. Kasi yun, sinubukan ko pong magluto habang nasa quarantine para may bago pong magawa. So yun naman po, sobrang natutuwa ako kasi may bago akong natutunan. Ano yung specialty mo naman, Joaquin? Sinigang na baboy kasi yun po yung favorite ko na food. Nako, sana matikman namin yan dito sa Mindanao very soon. Oo nga. Kayo po ba? Anong favorite food? Nako, marami akong favorite food. Mga pansit, mga ganun lang. Local food lang naman. Pansit. Meron mong version. Pampahaba ng buhay. Correct. Siyempre ngayon, Joaquin, you're now a celebrity. Pero ano ba yung life mo before ka naging artista? Salamat, attorney, sa question. Ako, bago ako naging artista, naging ramp model ako. So, ramp model, tapos sa mga brands, after that, naging commercial model. Nung nagkaroon ng opportunity, nag-audition ako sa GMA. At yun, natanggap ako. Galing. Just sobrang happy dahil kumbaga yun talaga yung gusto ko. At dahil dyan, ako may bagong blessing ka nga ngayon because you're part of the new GMA na romantic comedy na Oh My Love. Ano ba ang kwento ng teleserye na ito? Ang Oh My Love ay isang teleserye na rom-com, ibig sabihin romantic comedy. So, ano siya, actually hindi ko pa, huwag ko naman nasabihin para abangan na lang ng mga fans. So, basta maganda siya, sa Feb na po ipapalabas yan. So, abangan nyo po mga taga Mindanao at I'm sure matutuwa kayo. Dahil sa set pa lang, sobrang saya na, enjoy na. At lahat ng mga kasama kong artista ay sobrang sarap makatrabaho. Lahat, pati production, mga directors, nakakatuwa. How about your role for this serye? Ay, yung role ko ay, maganda yung role ko dito sa teleserye na to kasi syempre, model tayo. So, kumbaga, patok sa role ko yung pagiging model ko dati. Syempre, merong pa topless, gano'n. So, napa-sexy, ganyan. So, nakakatuwa siya. So, kaya abangan nyo, guys. Huwag nyong papalampasin. Sa Feb na po ang pilot. So, Nako, excited na kami sa mga papandesal mo ngayong February 2021. Thanks, attorney. Kaya sana, Yes. kaya sana maging
maging masaya ang start ng New Year sa ating lahat. Thank you very much, Joaquin. Daghan kaayong salamat for joining us this morning. Maraming salamat, attorney. Yan, God bless. And that was Kapusong Joaquin Manansala. Tutok lang mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong kakuhaan og inspirasyon ang istorya sa usa ka young entrepreneur nga taga Santo Tomas, Davao del Norte kung paunsa niya nakuha ang iyang first million income sa iyang gisudlang negosyo. Kanatong sayron, kauban si Brian Villarba. Sir Brian, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Maayong buntag, Argel, and maayong buntag sa ato mga kapuso sa Mindanao na nananaw karon. So, okay na kay ko diriya karon. Great to hear that, sir. Before ka nisulod sa pagnegosyo, sir, unsa ba ang imuhang dating trabaho? I was a public school teacher back then and college instructor. So, bali 5 years ko sa teaching profession, 1 year sa private school, and 4 years po ko sa DepEd. Sir, please share with us kung unsa ni nga business ang imong gisudlan ug how it works. Okay, right now I'm connected sa isa ka US-based company. It's a dropshipping or direct selling business. It's very simple how it works. Ang amo lang ginabuhat, we import products from the US and we distribute mostly in the Philippines. But we're open in 24 countries. So I'm connected with a cellular nutrition company, which is, for me, it's very relevant right now and timely sa mga nahitabo sa kalibutan. Pero that time, sir, nga nag-teach na ka, nagsugod na pud ba ka sa direct selling? Yes, actually, I started the business way back 2017. Katong nagatudlo pa ko. So, ginabuhatan ako siya part-time sa start. So, 2 years po ko nag-part-time before good na ako siya gihimong full-time ang business. Sir, unsa ba ang nahimong turning point sa imuhang life nga nakapag-desisyon ka nga i-give up ang imuhang career as a teacher ug ipadayon ang imong pag-venture sa business? O gi-consider ba to nimo nga biggest decision sa imuhang life? At tinuod yun, di ba? Grabe good ang pag-shift. So, I started the business at age 24 and during that time, na ako sa career hopping na nagkapangit ako something na pwede na ako mabuhat. And during that time, I'm really seeking for an opportunity na pwede na ako buhaton on the side. And of course, as young as I am during that time, I know in myself good na I can still do better na ako kay mabuhat. And moto, nagkapangita yung opportunity na pwede na ako siya buhaton. And when I found this opportunity, okay, so it's really beyond sa akong ginabuhat, but I'm really seeking for holistic growth. So kanto, nakita na ako siya diri and I found my purpose. Though dili na ako sa teaching profession, but akong ginabuhat right now is still educating other people to build their dreams as well. And for me, it's one of the best decisions na akong gibuhat sa ako yung life, sa akong entire life right now. Sir, paunsa ba ka nagsugod ani nga business ug pila ba ang imong gi-invest isip starting capital? Okay. Sige. I was invited by my classmate during elementary days, si Noy Leones. Okay, it's a simple invitation, but during that time, very perfect ang pag-invite sa kuha kay kanalagi nagkapangitag opportunity, and that's that time po na from Santo Tomas at Davao to meet him. And during that time, I was educated kung saan gwapo ang negosyo. So I really grabbed it. Okay, I really took the risk. Kaya right now, di ba, dapat mag-take na good ka og risk. And in terms of capital, I didn't consider it as a capital when I started kay namalit na ako og products. Wala din siya membership fee, namalit na mag products, and without knowing na out from those products is na nakoy account, na nakoy bali negosyo pod na ginapadagan right now. So dito siya nag-start tanan sa akong classmate na si Noy. Sir, unsa na ba kadugay sa maong business diin nakuha nimo ang imong first million nga income? Okay, so it took me 2 years before I hit my first million. Kaya na pag gani sila, your first million will be the hardest. And succeeding millions will be easy. So kato, it took me 2 years bago po nako ang first million in this business. So ano po to siya, based on effort and hard work. Ito ako pong gibuhat. Karon ba, sir, kamusta ba ang dagan sa direct selling business? Well, so far so good siya, especially katong nag-full blast online na ang negosyo right now because we have to adapt sa mga changes. And good thing magud sa negosyo kay naka-online ni siya before, but because of the pandemic dito lang pud siya ni full blast good ang transition. So karon among market dili lang sa Philippines, but we have associates as well in the other countries. So kato, so far dagat ako pud ang income right now.
Sir Brian, paunsa ni nakatabang sa imuha o sa imuhang pamilya o unsa na ba ang imuhang mga napundar o naabot tungod sa imuhang business? First good is sa health, especially sa kong parents. Okay, tabang good siya. Though we don't have product claims, but nahuwig siyang natabang in terms of sa akong parents. And I grew up na very typical Filipino family. I'm from Santo Tomas. And wala dyan may sariling balay before. So palipat-lipat may balay. Ang balay right now, ika-17 na siya based sa stories sa akong parents. So in terms mo, nakuwig siyang tabang in terms sa finances, nakuwig siyang tabang in terms sa life pod because right now wala na tabang akong parents. So I really mao na siya ang goal pod na ako mapasap sila sa work. And in terms pod sa mga na-invest na pod with this opportunity, for the past 3 years, ang first investment na ako, nakapat ko condo unit, dire sa Davao, and then I bought a property as well, isa ka premier lot dari sa padulong sa Eden, na subdivision dara. And recently, pundar pod o isa ka subdivision near airport, nakapalit ko dira. But kana sa ginabayaran mo right now monthly. And just recently, I just nakapalit ko sa akong first dream car mga 3 weeks ago. So kadto po siya. But kato based on effort and hard work na ako yung gibuhos in this business. Wow, maka-amaze kayo no imong napundar na. Unsa ba imong mga advisor sa mga young professionals karon? Of course, sa ating mga sa mga young professionals or even once young professionals, ang siguro ako lang yung masulti is right now, do not settle for kung unsa man ang nakakaroon. If you know yourself na you can do better, if you know yourself that there's a lot of opportunity na nagpalibot sa atua, and take the risk for me because this is the best time to take the risk. Because we'll never know what will happen in the future. So start building your future right now. Start building your dreams. And I lang kahadlok mag-take og risk. Sir, your story is truly an inspiration kanato aron maning kamot. Daghang salamat Sir Brian sa pagsalig nga ma-share imong istorya sa ato mga kapusong Mindanawan ug amping pirmi, sir. Thank you so much, Argel. Happy New Year mga kapuso. Say tambag sa successful entrepreneur nga si Brian Villarba sa mga young professionals nga dili mahadlok nga mag-take og risk kay sama niya naning kamot aron makabot ang iyang mga pangandoy sa kinabuhi pinaagi sa pagnegosyo. Samtang Jill, malipayon ang LGBT couple nga sila Chiquita Escoto o Gab-Gab Regalado sa ilang relasyon o karon nakatakda na sab nila nga i-welcome ang ilang first baby. Sa mga kapuso, nagsugod sa modeling, hangtod nasulod na sa showbiz si kapusong Joaquin Manansala ug usa siya sa atong atangan sa upcoming Kapuso romantic comedy series nga Oh My Love. Mga kapuso, unta na inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Helen Keller nga optimism is the faith that leads to achievement. Nothing can be done without hope and confidence. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag kayo kalimot, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argel Relator. Buong puso para sa kapuso.